warap sa inyong tanan. So kini karon sa kahaponon ato ang buhatong video lang ini. So sa nakasala or di pa nakasala, so mangayo na lang magpasaylo sa Ginoo, no. So makasalanan man or hindi ka makasalanan, siguro magpasaylo na lang ka sa isig kataon mo o kasalaon ka, o kung sa may mga sala nga di pa nabuhat nimo. So unta magpasaylo ko, magpahisayloon ka sa tanan, mas labing itaas sa Ginoo, magpahiubos ka nga labing na kung magpagarbo ka sa isig kataon mo nga dili naman ka nga high pride ka nga pagkatao nga dili ka itaas sa Ginoo, labing iduot ka sa kadautan nga high pride kang pagkatao. Sa bisag unsa ka garbo kang tawo, kung daho kag kasalaan sa Ginoo, kung dili ka mosampit sa Ginoo nga tabangan kag ikalambo pa na nga para ihatod nga iiri ka sa Ginoo nga hangtod sa kangturan nga dalaygon ka sa tanang Hesukristo. Naunta kini pasayloon tamong tanan o pasayloon ta sa tanang diri sa kayutaan. Unta masabtan nyo kini bisag unsa ka kadato, unsa ka bisag unsa ta ka pobre ug kapakasasala ka, di ka mapasaylo sa Ginoo. Unta nga madunggan ninyo sa ining pulong niini kanta, gipasaylo ka. Let's go, panunggan naman So nindot ning kanta ha. Tagalog version na ikaw magakuyo kanako apan wala ko'y mabuhat kung walay giyakan nimo. Tudloy ko o pasya dako nga masayra gihigugma mo ako. Ikaw magakuyog kanako, magakuyog ka na apan wala ako'y mabuhay kung walay giyakan nimo. Tudloy ko upa sa dako nga masayrang gihigugma mo ako. Makaambi sa dako mong gugma, gikaluyan mo ako. Matinunan ang imong saan, ako gipasaylo mo. Magakuyog kanako, apan wala ako'y mabuhat kung walay giyakan nimo. Tudloy ko o pasya dako nga masayrang gihigugma mo ako. Gikaluyan mo ako, matinunanon ang imong saan, ako gipasaylo mo. Nga makaambi sa dako mong gikaluyan mo ako, matinunanon ang imong saan, ako gipasaylo mo. Kung wala ka, hangtod karon
mong gugma, gikaluyan mo ako. Matinuan-ano ang imong saan, ako gipasaylo mo. Na makahambing sa dako mo gugma, gikaluyan mo ako. Matinuan-ano ang imong saan, ako gipasaylo, ako gipasaylo. Ako gipasaylo mo. Tagi pasaylo ka sa Ginoo kung makasalanan ka, kung daog sala, magampo lang ka sa Ginoo sa mga maigsunog mga kapatian diya. So magpasalamat ka perminti o sa tanang adlaw nga niabot og blessing, magpasalamat ka kay nabangon pa ka o nakamata. Diri lang taman, on Jesus name, amen, we pray.